Oh, nanamday ka. Dahil na ko yung mga dahon. Sigurado kang kuan, good quality na? Ay, good quality kayo ni. Nya, laman na. Panyo na ka na kong 500. Oh, bali pong mahal. Kaya na, wala yung barto-barto na. Barato na di kayo ni. Ug usapod, dili pa kita ginani nga klase diri sa isla. Be, itong tilawan, be. Pagkabaw kayong tayo, ani. Di na pwede magkahanyo ng barto-barto. Barato na mi po kayo ni 500. Ug usapod, tadan biya po niyo. Di ka malugi yan eh. Baw kayong tayo. Tanyo ka lamang ko. Malugi na biya po anong style. 500 din lagi lastan eh. Matay po nung... Nanapi ba, Ned? Pre. Ubay gini niyo. Bayan. Wapo ni. Hoy! Mamang to ka naman eh! Ate, marok-marok ka di ka ha? Nan pagkalami ay ko. Papuwa ka niyo. Yung ganahan dyan. Sigo ginawa pagkalami kay dyan. Unsa man na? Pagkadako man ka, pagkalibang-bang ka na, pagkadako man ka, pagkadako bino. Ikaw, ano pagkaunggo yan, pagkulusawa pa kayo, pagkadako pagkaunggo, ikanay. Isus ko, gapata bilaman ng nawang, di ni magkakapanyana. Kene! Hanay na pagkadako makipakairi ka. Hanay na iri nga mura magbaka pagkadako maka... Anan! Baka ano mo ka na so... Asya, pagkalami ka. Nang pagkadako pagkabaka na. Na! Hanay! Huwag mo na yung musulod sa balay mga otsuran para guba na yung pultahan ane. Mo lagi, guba na yung pultahan naman eh. Kani, anon. Pagkada ko pagkabaka, anon. Alis, napagkasungay. Hanay ng sulong, pagkada ko kaya ba na kanay. Ano pagkamaiti mo latay-latay, susugun mo ako na suluman eh. Kana, iso na. Bali na yung mga mananapan eh. Kuya kayo nagmuni magkatakan na ng kalibutan. Grabe. Muna. Paho mang abong. Tiko na mo. Kanya, muna. Pag-quality. Iyo. Sapa ni? Bawa mampiangaw. Iya. Mana sana? Ni. Waktu meningkat singa kuat bawa. Bawa ancak pemantai. Kan ni merubah pun ni. Kini, merubah babae kini. Aku pagkalami kaya halugunin mo. Kini malami kayo. Ano na ka niya? Balikan ka na ako. Mungkin ko rin lain kan. Halugun ka na ako ron. Sumane. Wapo pud. Kini.
Ano pagkahumot, pagkalami kayo, gyud. Ah, kini may kong ganahan. Oh, shit. Ano subok kalami agi kayo ng inanim ng dahon na. Kini mo yung gipangita. Okay. Ano? Naunsa man ako ang tanaman ng nahurot naman ni bago man inibdan. Kisoy ka ibot aring. Oh? Tay. Ay nanarati na nung una eh. Bago pa na ako ng gitanom. Tay. Next style la. Kini mo lami. Basta ubon ka ni muni timel nga lami kini dahon. Makagigil. Sus pakalami ang kayo. Ay nayati na nuning. Asa naman yung mga bulak ane? Kisa guhaan ng ayok ko yung nagmanok ng nahurot. Ay nausabay bubuan pa na ako aneng. Ay nayati noon eh. Ay bago pa kayo na ako ng gitan no munya. Nawala na nung tanan. Sa pagtawag ipang putol. Atay puno uning buhanga. Oh, napay madaginot kini. Ano po kalami kayo kito? Na, kini. Ito ni kinaginoton kay masayang man. Masayang. Anon. Oh, sumna. Ano nang ilip? Ano pagkadako pagka-aeroplano, anak? Uy, lalalain mo siya malupay kay mga yung ana-ana man. Yung ana